Babe, ngano ako ang pangalan sa imong cellphone kay Debra raman? Ha? Ngano di, babe? Nausap na di yung pangalan? No, I mean, nganong dili baby, or my love, or bisag unsa nga endearment diha. Dapat ganyan na, babe? Dapat ganyan na pinaspecial nga pangan? Ah, so di gini ko special for you. Hasta sa messenger no kay, wag yun mo butang yung nickname. Pero sa kuha ano, nagyo kay nickname. I don't think anha ba siya na tong relasyon. Grabe sa na nakapeti eh. Ako ang feeling no, kay ako nagyo kay bawo nga uyab ta. Paita. Grabe sa nimo beboy. Di lang jud ko hilig ana. Pero if ganahan jud ka, sige, ilis di mo pangan sa akong phone oh. Apil na po sa messenger. Ayaw na. Paita sad no, ako pa gyud dapat mo ilis akong pangan sa imong cellphone. Mura jud kong naki-appear sa akong kagalingon ana. Ambot ni mo eh, tigana kasi mo gusto, di isag ka. I feel so unwanted. So undesired. So unloved. Babe, grabe. Para lang sa nickname, inana na dahil imong na-feel. Huwag yung kaka-feel kung unsa ti kaka-love, kung unsa ti kaka-pinangga. Grabe, actions speak louder than words. If di pa lang ti ka-love, giuyab ka, tika? So wait, ako na po din yung sala nga nung I don't feel special. Ako na po din ang nagkuwang. O lagi, ako na pinakaway ayo nga uyab. I don't deserve to feel special. Ha? Anong naabot naman in taong kaana? Uy, kalayo na ba ni Bug naabtan? Love ko ni mo or dili? Babe, seryoso ka? Tubaga na lang ko. Love ko ni mo or dili? Love, uy, kaklaro ana. So if love ko ni mo, nga wag ko na ko na-change atong nickname? Babe, wala lang yung ko naguna-una ana. Para na ko no, if naginugugmaay na ta, okay naman ko ana. Para siguro ni mo no, wala ra na. To you, those are little things that mean nothing to you. But to me, those things mean the world to me. Kibaw ka, babe. Anong una-una nag-ilis yung nickname? Nga naman. Kaya nga ako ang goal, no? Kaya dili ra imo ang nickname akong ilisdan. Akong gusto is imo ang apelyido akong ilisdan. Saba di ay. Lagi. Gusto ko nga someday maabot ang day nga imo nang dawatan akong apelyido. Yeah. Mag-build na ta katong own family. Oh, ka-sweet ni mo, baby. Sige na. Ana, sige, cry. Sorry if you didn't feel special. It's okay. Pero imo ra gyapon ilisan ako nickname. Oh, oo. Humana gani oh. Ako na maging gilisdan dire. Unsa imong gibutang nga nickname? My Princess. My Princess? Sa ako am gani My King. So unsa ta? Princess and King? Sa ko nimo, anak. Egit. Shout out to Mirasol S. Fernandez, Charlie Grant, and Jackie Recania. Comment nickname for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.